taminaw sila bisig naa sila sa ilang opisina. Salamat kayo sa inyong papaminaw ha. Salamat jud kayo. Og sa tanang naminaw karon. And then pasalamat itagdako sa atong sponsor sa Mahigala sa atong programa no. O pasalamatan tani dako kayo. Grasya nga produkto sa SED Marketing sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginaba, gikan sa marketing, SED Marketing, tatak magaling. Ana lang mapalit sa butika ha? Butika rin pamalit sa SED Marketing, tatak magaling. Okay. Bueno, kisunan. Ang atong sotang po karon hatagan og pagdagan ng pinadagan ni usa ka babae nga nagpatago ng sangan nga mili. Kini gibata duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si Mili. Usahay, bakin akong ba na makalingaw, pero maglabi akong sapot ani niya. O para mahibaw-an ninyo nga no, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Hindi ko na alam kung makakaya ko pa, di bale na lang kaya. Ako pa ba kaya ang nasa puso niya, di bale na lang kaya. Ngunit mahal ko siya. Minsan, ang sabi niya sa akin, sandali na lang. Akala ko naman ay sigurado na ako. Handa kong tanggapin ang kanyang oo. Hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di bale na lang kaya. Uy, asa na uy? Ay asa naman ko rin akong banang gwapo. Usahay gwapo pero kasagaran makalagot tayo. Bila pa sa tingaling o mananghid ay. Wala may imik din eh. Inaha kinintawhana, oy. Lupig pa'y magician aning kanahan. Now you see, now you don't. Aha, kinintawhana, oy. Kasi pagkita ni Maday. Akong bana nga way buot. Katong gwapo niya sahay pero way buot. Ay, wala yung gwapo. Oo, ako man to day. Ay, giahak, ikaw manggod ay nanitubag pa ko ni mong kanahana ka. Kano siya, no? Di lang kita na itong sa kauros. Malimot na. Pa-check up na niya. Ilam di ay. Ang saan pagkailan ako ni mo, nga nagka o nag-face mask ka mang kanahana ka. Sabi ka, defense man eh, depensa ba? So, depensa. Hoy, wanay COVID, uy. Wa na lagi, pero na ayaw maabot nga ang bantayan. Nangunsa ko, no? Na ipagkuron, uy. Kuya ko'y maabot na rin ato. Kanang kitawag nila, impact. Kuya ko. Ito ng impact. Kanang impact, kuan ko na, mauna kitawag og monkeypox. Monkey. Klase na sakit sa panit. Mas kuyaw ko na kayo sa chickenpox. Kuyaw gina. Kaya nga palandaan kuyaw na. Impacts. Sakitaan na impacts. Mauna nga, malagkaw gani ka karon, mag-face mask na lang ka. Para pag siguro ba. Kaya ano ba na nas panit purok day. Labi nas naong. Kaya nga mag-uol man ka. Nga di man nakaduot si mong naong. Ano daw di ka doon tay? Kabaga na imong naong. Madutlan pa ka. Kidrop yan mo eh. Hindi na gana madutlag barang. Impacts pa ba? Gara na ka, gara ka. Sabalay. Lawgi tong baboy. Sige na, kasi na ito panawag ni mong baboy. Kidrop ka doon. Kay guwapo sila ko sa chicks paborito. Preview, tinuol yun yung likado ng sakit nga impacts. Kadlukan na na pre. Ang imong kadlukan ka ng impas. Pero dedikado man kuno na pre. Kay daghan ko manurog butoy-butoy sa imong panit. Nya mura malungag-lungag kuno imong panit na. Ang nakakuyaw na pre, ug ana na maturok sa imong naong. Sa imong ilong ba? Kay malungag na, tutuli, lungag mo ilong. Kuyaw, gina. Karon ko hadlok ka ng lungag-lungag taon oy. Sa una di ko mahadlok kung makita kong lungag. Ina ganahan kong lungag, pangitaunon kay kanang lungag, di ba? Di tanang lungag pre. Buslot. Di sa tanang buslot, lungag. Okay, ganahan. Di tanang lungag, buslot. Kata. Dili tanang lungag buslot. Dili tanang buslot lungag. Dili tanang lungag buslot. Okra. Dili tanang buslot lungag. Bida gid mo pre. Maayo sa ka mo kanta. Basta maayo yun anang basta lungag nindot gina. Pero ayaw lang na lungag ang ako. Kaduhar ko nimo pre, paboritong lungag pre. Porbida mo kid dort pe nimo it pre. Di naman saka. Dito rin ko silang parisaso, igod. Ako sa mga dito nanong na sa tag-inom. Woy! Inom mo daw. Nagi mo ko dito sa ilaw niya.
Matay. Sikatan na din nga aning impact. So, mura na sa daog Elias na sikat. Sabad diha ay hanggaw ba nimo. Nga naman, nagtuo kang si impact sa sakit sa huh? Unsa man niya akong sakit, ug ang imong sakit. Nanasad. Isgot na sana nang iyang sakit. Kanang imong sakit, partner na sa akong sakit. Si partner. Ma, unsa imong sakit? Ha? Di ba anemic? Oo. Ya, ako sakit. Sama ni. Sama ni ako sakit. Di ba high blood? Magtiayon mo yung sakit, ha? Nya, o pare ka maayo di ay. Tagsa na mo suko. Mauna yung akong problema. Kay high blood banta ko, pero anong tagsaram ko masuko? Pero pag doon ay anomality. Unsa? Abnormality. Pare ay kanahan ba nimo pa check up ilyo oy kay mura grabe na nang imong sakit. Mas may magpa-check up ka oy. Pa-check up nito ko sa una day. Mauram kaya po. Mao nga may balhin ako binisaya eh. Hanggaw ba nimo? Mas binsali kas binisaya kaysa mga doktor. Oo eh. Parehas ko na mga doktor binisaya mo naman na. Pero mas makadaginot kas binisaya kay sa doktor. Sa doktor, bayad pa kag check up. Nga, palit pa kag tambal. Dako kay kagasto. Sa Bisaya, binisaya man nambal. Nagtanaw sa mga nambal sa imong sakit. Tagaan na ba na kag tambal? Skang naon sa gaya-yal ng utok mo milyo. Doon bitaw. Nagpatambal ko sa unas doktor. Ang ihatag nga tambal, ang ipamintin man hinuon, dili man ang mamaayo. Maunang may balhin ko sa binisaya kay parihas naman. Ay, bray, unsa mo kayo nakaparehas ng doktor o kang binisaya? Pwede ko ibaw. Ano yung doktor? Pa-check up. Unsa ihatag? Unsa ihatag? Dili ba tambal? Ha? Unsa may tinagalog sa tambal? Dili ba gamot? Sa binisaya? Ha? Kay palagaon na magagamot. Oh, di ba ringos na? Ah, pungot ito eh. Dong Milyo, nag-chat si mama. Pasugat ko na siya sa terminal kay na siya daghang da. Uy, arinis mama ron? Oh, nagbiyahe na. Lakaw ato asa to. Panghuam na sa small cab ni Paritalyo. Na, sugot ka na. Ay Sugot nga, na. ano dili man nga manghuam man nagkwarta nato. I-renew niya sa rehistro ang iyang sakyanan. Nga man, di siya pahuam. Paninglan ko noon siya, nakahuam ra ba siya? Na. Basta mo sugot lagi na. Siguro ka? Oh, lagi. Sige, lakaw na kay basig maabot na ron to sa mama sa terminal. Magyaw-yaw ra ba dayon na basta pahuwat og dugay. Lakaw na. Oh, lagi. Pre talyo. Oh, pre, suroy man, ha? Oh, lagi pre. Doon ang bunta ko yung nyo ni mo pre. Yay, saman. Kining, pwede ko makagamit sa imong multicab pre. Doon ang ko sugatos terminal ba. Ako ugangan. Yan na ang bonus si daghan kay mga karga. Mao nga. Hangyo ta ko ni mo pre. O, si wala problema, pre, ay. Kamura ko na. May problema lang gamay. Nga naman pre. Abi na ko may problema. Yan na di problema gamay. Kuhan magod, pre. Kanang ako multi ka ba? Ako magugiprinda ka diyot. At may ragod. Pero gusto ka, bayaran na to ang bayad sa prinda. Aron makuha na to ang multi-cab. Magamit na ni mo. Sibot ni mo pasabot pre. Kanay, pre. Ako'y mulukat dito. Ay, di nga siya kay mulukat. Nanguam gugugo sa kalibo niya. Ako lang gibilin niya ako multi-cab. Lukato na gud ako dayon gud. Pero karon nga, pa man ko'y kalukat. Okay, kalukat na to kay wapa man ko'y kwarta. Pahon man ako para lukat na to, pre. Para makuha na to. Ug magamit din mo. Oh. Pila ka ni ito pre? Sa kalibor to, pre. Ay, kabala ka, pre. Dito ka pabango na to. Bisag ugma pa ni mo yuli. Away problema. Oh. Okay, sige pre. Dara, dero sa kalibo pre. Wala. Sige, pre. Ako sa bayaran tong para makuha na tong sakyanan na. Kadiyot ra kito, pre. Kadiyot ra. Matay. Wa ka kumalkansi ani. Wa man tuod ko pa ba nga pero ako masigi palukat. Ah, kaano yun? Nanamot ka ba? Pre! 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 Ke! Pre! Kaya bahala ni pre, ha? Bisag ugma pa ni mo uli. Away problema. Oh, sige pre. Salamat kayo pre. Ay, to, de, pre. Gamay na, kita kuskuhan, gamay na gasolina, de, pre. Ay, kalipat tubil na, pre. Oh, pala may itubil ni pre. Ay, kali bahala ko, pre. Bisag
500 lang gud, 500 ba? 500? Oo ko. May pagpakyaw na akong trisikat. Kaya nilang milyo eh. Kapit naman mo usa ka oras. Pila na may dagat na nagikan dito sa terminal. Ay, naan na di ay. Sila nang may abot. Ako sugatas, mama. Hi, ma! Kumusta? Kang dugaya nakakuha na kong imong bana, oy. Gaduka naman ko pinaabot ito. Unya, makasapot kay ang ginaganan sa inyong sakyanan, murag mukalit lang kag kabo mo. Ha? Unsa naman ang bana nimo? Ha? Di na makamao drive? Ha? Ako na lagi nervyos samtang nagdagan ang sakyanan. Ay na, pasensya na gid ka, ma. Di man ko naama ang sakyanan gud. Ang huwam ramang gud mi kay kanang ingon man kang nga daghan kag da. Oh, dili day na inyo? Dili ma, uy. Sa amo ng silingan. Among gihuwaman. Ay, ma, dali lang sa dirisod. Ma, uy, aron makapahuway kag kadiyot. Dugay di mo nakuha sa mama sa terminal? Dako sa pamanday ka nga dugay mo ka nakasugat niya dito. Paminaw na ya. Ayaw, crack ang baba na yun. Ngano lagi ngano? Sa man ang pagdali nga, ang kanang sakinan, giprinda mo rin na paritalyo sa iyang silingan, na kumpari sa giprinda o sa kalibo. Nya. So, para magamit na ko multicab, gikuha dito. Kay bayran o katong pagprinda niya sa kinang sa kalibo, mautoy nakaingon nga, nadugay ko. Sus, Ginoo ko. Yung reklamo pagis mama, sige lang kuno siya hapit ka mo. Maunang utana siya kung kamao ba kuno ka mo drive. Na, pasensya na dayo. Kay saon, gisapot ko. Anong gisapot lang ka? Kisabi nila puton. Ha? Ngamingon mga nga, magpahuwam. Di magpabayad sa paritalyo. Nga naman, gipabayad ay ka. Gipaabang ka sa sakyanan? Wa, maninoon ko pa ba nga. Pero ako may ipalukat kay naprenda man ako sa kalibong multikab. Saingan? Ako tayo kabayad sa paglukat sa kalibo. Ya, ako nagpagasolina, 500. Ibawaan pa, may tricycad lang ko. Ha? Binuang po na siya eh. O pag na siya kabayad sa iyang gihuwam din nato niya, ikaw pa. Agay, bida ini. Sige lang, ugma. Kuhaon ko tong gibayad ni Muslukat. Binuang ning iyada. Pangilad na. Huwag ko magtuo nga sa among pagpaningkamot nga makasave me ng huwam unta mi, ay nakagasto naman hinuumig dako. Mao to nga katong gisulti sa kumbana, porti gid akong laguta ato. Unya to. Day, kasi huwat mo? Ha? Huwat mo ka nakigat nga? Akong giat si Paritalyo, basig mo agi to dinhi. Nga naman? Oh, dito ni mo panilong sa klibo nga imong gibayad paglukat sa sakyanan? Oo, pa mo hata. Natural din na mo hatag, kay wa man nimo paningla. Ako'y maningil. Bida, hibawan pa may may pagwa ko to giuli ang sakyanan. Di, sana mahimo, di mo priso tayo na. Nya, tablahon to niya iyang huwam na nato. O lagi, pero wa man to'y resibo. Nya ka na sa kinana, ama na siya ebidensya nga iya, kinaaman na siya rehistro. So makihay nung taan na, kawat, kung di na to iuli. Ang sab sa taong kayo. Basta lagi, ug di niya iuli to sa klibo nga ikaw mo naglukat, pantay lagi na siya nako. Kayo sugo ni mo day. Di gini maayo kang talyo milyo, binuang ni, napabino siya nato. Ay ngano naman sa dagyo, sa may problema na sad. Mangutan na unsa, giilad ka atong animal. Ha? Ma'am, kasulti mo nga na. Kadtong gihuwaman nimo iyang multicab, di ba ikaw may nakalukat kay matod pa niya iyang naprinda? Oo. O sa kalibo ang lukat na to. Di tinuod ka naprinda iyang sakyanan. Ha? Hanimal gid ang tawhana, karon lang gid na. Si Miyot may nagsulti nga wa na giprinda niya. Iya tong gisulti aron makakwarta siya, kay di man siya makabalipad kung manghuwam ta. So, para makakwarta siya, iyang giingon adto nga naprinda ko, no? O ikaw siya, di sa kaya siya ka. Munang ikay ni bayos sa klibo. Oh, day. Oo ko to hana. Ha? Magkagubot ang magkagubot. Kalma lang, day. Kalma lang, ha? Dito mga ito kubuti. Sige lang, ako rin man nila to. Ako rin konsulti ni Paritalyo ito, day. We, sigurado ka? Ulagi. Sigurado ang bayad siya, ha? Hasa tong daan nga iyang gihuwaman niya nako. Pabayre to niya. Gibayad to niya para renew siyang sakyanan. Di ka na siya mo bayad, ako'y mo sungyas ila. Oh, day, Mili.
Naglungot-lungot gid ko pero ako lang yung gipugngan. Namo niya akong problema kay giunay man mi ini niya. Hangtod karon pagid mo bayad. Makihan na mo siya. Wara ba may papel nga gipirmahan oy? Unsa di akong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Melly. Good morning, Bam! Good morning, Bam! Ate Jane, good morning! Good morning! Ate Pres! Okay, huwag akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka nun og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayaw si piyata pag inom kada adlaw yun. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka makaon sa imong pamahaw, inom kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ini pa ni uto nimo, mao gihapon usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka makaon sa imong paniudto. Ini kagabi mo gyapon usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka makaon sa imong panihapon. Ug alang nga na problema yung kaayo aning kidney o UTI. Ayaw na mo kakuol, di na taangay mapalaga or mahadlok tugod kay naanay makatambal ana, naanay mataayo na nga itong kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI. Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Okay, Ate Pres. Okay. So, tanan po na mga kaisunan nga migamit sa ito ang Sed Elemental. Thank you, yung kayo ninyong tanan ha. Kamu ang naghimog number 1 sa ito ang number 1 haplas ang Sed Elemental. Nga tinuon mo ang tang sa ato ang panuhot pamaol panakit sa kalawasan Marcos Benz katul-katul utos sa kabataan ilikay pagita sa dinggi kun magamit sa ato ang Sed Liniment Oil unya sa tanan po nato mga dagko. Salamat kay ninyo sa paggamit sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyo ug sa tanan nato mga kaigsunan nga migamit sa ato ang produkto sa Sed Marketing. Salamat kayo pero sabot anar ta palit sa butika di ba din? Tinood na sa butika kita makapalit. Pero na ay Facebook page ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang i-search ang Panyawan Herbal, niya makita lahat ng produkto dito sa Sed Marketing. Ang mga produkto, ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix, nga mga giimnon gini kaya Jerry Gordon, o ni Tatay Jimmy, sa dili pa siya mo drive siyang paseroan nga skinan. O sa ni Ma'am Faye Bayarkal. O ni Ma'am Faye. Thank you ni Ma'am Faye. Sa lamihan kayong libre nga pagkaon. Thank you kayo. O, dili sa tanan mga igala, pero kung layo-layo kita sa butika, pwede ra kita mag-Shopee. Shopee na lang. Excuse me. Sorry kayo. O sa tanan po nato mga kaigsunan. Bam! Shopee na to, Bam? Okay. Unsa man, ha? Ato ang unsingan ini kumanila dito sa Shopee ato ilang pamaliton dili po sila malimot aning ato ang Celebrity Kojic Beauty Soap ha ug tuod ay lan ato di ang unsingan ini kanang katubang pare kanu sa una katubi taong simbahan ay kumbinto mo sa Oslo Blan nga nasunog. Oo, nakailan na to ang pare karon na siya sa Bugo no Reverend Father Val Hemelo diya sa Bugo. Reverend Father Eric Hikong, team leader sa Minglanelia. Oy, kumusta mga sakop sa Holy Face of Jesus diya sa Minglanelia? Nakita mo si Father Eric no? Father Guillermo Dam og ingon mo sab si Mera Flor Miranda, Kimberly Abrigana, Adski Monteselio. Kumusta ka mo? O si Mr. Guillermo Daulig. Okay? Salamat kayo. Ayaw ko makalimot ha? Mga sakop dyan sa choir, yung mga altar server, katong mga collectors. Dili pa ka mo maato sa inyong mga duties dito sa simbahan na binakong Domingo kaya sa'yo ang first mass. Inig pangaligo gamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap.
Ano na yung mga sangkap nga glutathione o papaya extra o pananglit doon na kami mga skin problems, doon na kami mga dead skin, dry skin, doon na sa kini natural moisturizer para kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. At doon lang kamamuta na sa butika, ha? Ikaw mapataka o pamalit ba sila ilang susuroy na ilang offer ninyo. E basin niya ka mo masayop, mapalit ka mo, mascam ka mo, mailad ka mo, dili original nga produkto. Mas maayos sa din ipapunta na sa butika, ang sulanan, doon na kada sa liyo, tanawan ninyo. Set marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Ate Yan. Ate Pres, kita to. Si? Mili. Ha? Si Mili. Mili? Oh, Oh, Mili. Daghan siya mga problema Ate Pres nya napusan niyang problema kay lingon nga ayang amigo or kumpare nila nga kanang kuan giprinda kuno sakyanan niya gipahungam 1,000 karon nibaw-an nila nga wa day prinda nya wa pa nila siyang bana mao ni nga kanang para nako Ate Pres kanang gamay man taon kini problema ha taon dai Mili ayon lang kay nagkuan na murag kadaghan siguro ni kaning iyang amigo taon Ate Pres nga mugamit og kanang kwarta nila ba oo. Sugat ko no siya, sugat pa nila. Bam, ikaw kung ikuha na rin, Bambe. Kaya ikaw may gada, Bam, niya atol man nga dito ko sa atuang, ani ko pisal mo ko, ani, Bam. Ako kayo ka tuhog, ani, Bam. Kuan, kanang manghuam og kwarta, unya, kanang, di apoy ko sa kagayon nga, ang iyang ugangan, abot ka sa probinsya, daghan malaging danga, kuan, mga, lagot mo makaw sa makarga. Muna nga magkinanglan siya og multicab. Yang gyud naman ang multicab dito siyang kumpare. Ingon niyang kumpare nga ang multicab na prinda og 1,000. Karon di katong giprinda mo tong lukaton sa dito. So paglukat, lukat tinuod og 1,000 apan siya nga ikaw lay paggasolina niya na pre. Naggasto po siya 500. Tuod mga ngadto pila ka adlaw ra abot. Wa di ay maprinda. Wa gituyo lang to para makakwarta si kumpare niya nga si Talyo masiguro to. Unya kanya si Milyo, munang gusto ko kay nga asawa nga si Mili. Muna ilang patambagan. Sa to iyang problema, sa to iyang pangutana sa last page, ha? Last page ba mao niya pangutana? Nagligot-got yun ko. Naglungot-lungot ang akong utok pero pero wa na lang nako wa ko akong ana nga maoy mipugong pero ang akong bana maoy mipugong mao ni ang akong problema kay giunay-unay man ng taon miskanahan giunay ra ko taon hangtod karon wa pa ginubaya taon makiya ba ni nako siya ha war man may papel nga gipirmahan unsa imong buhaton palihog tabagi ko ninyo Kay kanay manggod si unsayngan ini, adiri katepos. Sige na, okay na. Kanay manggod si unsayngan ini, kanay manggod si Talyo. Nang huwag po nilang ni kwarta sa una. Muna nga perting sukuan ni Ma'am Mili. Dako ba ilagihon man, Bab? Wa kayo ko magkunog dako basta kay ngayang punto is manghuwam sila nang ilang gisakitan kay giilad sila. Nganong gingon nga giprinda nga wa man di iprinda para makakwarta lagi ta 1,000 nga lokat kunuhay. Kadiyot sa, kung ari ka sa Levitico 19, versikulo 17, kung may kasilo kamo sa inyong isikatao, prangkahi siya, aron dili kamo makasala. Eksakto ning gibuhat ni Mrs. nga nay prangkahan, nga pananglitan mo ta naman ka Mrs. og magkihaba, pwede man og mautana ka dito sa barangay unsay maayo aning dili tingali kihaba sig kuan lang siguro dialogue o unsa ba may patawag mo isabot-sabotol na nila babay o kanirang kwartaha nga dili kay dako bam pwede ra ni masabot-sabot ninyo mamili kay naiabot sa kurti ma'am kay porti hasula hasul good magkurti pa magkurti pa mo niya inyong panahon pilaray dahol man ba 500 1,000 ug katong kuan pila 500 1,000 wali alang ka ni ate preso ay pangayo mo rin gulyata dagang kay rikuan dagang kay drama. Eksakto niya akong ibasa dili Gulyat nga prangkahi kung doon na mo'y kasilo para dili mo makasala sa inyong isikataw. Bam, kadyot kayo bam ha, kay gate si Sir Ramil. Ako congrats si Sir Ramil sa Iligan at Pres. Si Ramil Imborong, ang iyang nibal, nakadaog siya pagbalik pagkakonsihal sa Iligan. Ay, congrats. Asa ato dapitlan? Si Ramil ba kan iba kakailaning si Ramil nga sa dito ang manager sa Dictaise. Ha? Dictaise. Sa di Iligan, mao na na to mo pa drama na to dito bam sa una. Tulas na adto dito kay Butuan man. Ramil Banggis to siya. Ramil Banggis to siya. Ano siya si Ramil Imborong. Kato ganing station lang niya. Nay dagang kakugnan sa luyon, dagang buntog. Kita na ka. Si Ramil. Tisoy lagi siya. Tisoy yun si Ramil. Kagwapo ni. Spanish na siya. Thank you kayo sa tanang mga Iliganon ha.
nga mitabang ni Sir Ramel Emborong. Sa lungsod na sa Iligan? City. City of Iligan? City of Iligan. Salamat kayo. Si Ramel, kung ako masayop, ni Apero butar ni mga kong ikagaw. Dagan mo kung ikagaw niya mga Eliseo. Si Engineer John Eliseo, akong ikagaw ngayang papa, si tatay ni Terio Eliseo. Tigbantay na ni mga sagingan na ibabaw sa lungsod, sa siyudad, ibabaw sa City Hall. Salamat kayo. Congratulations. Balik na. Eksakto dahil nga prangkahan ni mo kini siya kay tinuod gulyat gamay ra kaayo kung kuag money matters say gamay ra tinuod pero bisan pag usa ka sentabo pagkangan nga giilat ka gulyat sakit manggod ka paminahon yo kumpare pa mo istoryahe lang dai no aron magkauli ang inyong maayo relasyon isip kumpare kay kana bitong usingan ng kuan kaning gulat kanang gibinuangan ka kanang gitampok sa likod unsay termino ano gidunggap sa likod unsay ano bang unayon ka sa imong suod mo niya unayon ka unsay termino nang gigamit oy nga kuan ka ano bang giluiban ka mura ka gitampok sa likod gidunggap diluiban lagi mga bitaw na oy ana no kay kumpare gud mo suod gud mo bitahon taog dili kaayo mo suod unya ngayon sa prinda lokat 1,000. Ang ako problema, ang ako punta na sa paglukat nila kasama ilang giatubang. Basig ningon sa kumpare, ambil akong ang konting ni anilan pag yung giprinda 1,000 so si Milyo nihatag 1,000 pero wa sa kakita dito sa giprindahan. Kahulat na po tingali siya nga ato detalyo ang multicab. Muna istorya ha. Inyo na istorya mamili ugot pa ipaabuti mo na sa barangay pag istorya mo sa imong bana o kung sa kay aron mahilot na inyong relasyon kay lisod kayo ka kita ko parita silingan ta sukutan niya madaw ta tuloy reso tungod na nya kwarta man gud nag-involve man gud ang kwarta sunod do niya og dako na mingon niya nga wala man may 10,000 kay sa baro ko mo ilad gyapon pwede na sa kita niya may lang daghan ta kwarta no na sakit pero og madagalig di na maabot sa korte dai mili ayaw lang yun na ipabot hasula ng korte dai mot lang gilami yun ang korte pinaka way lami na nga bagay butang diri sa kalibutan kanang maabot ka sa korte wa gyud lami hasol og sa Dili penalty og ato ka korte nya na ingon nga ngari kay bahino ninyo ta. Na kay imo ini share nya mao na ni. okay ra man na depres Lagi. okay ra pero kanang mga hasol kanang kiha kanang ikiha ka. butlang usa to te press kanang ingon mga kon murag na nagka-relate ko na ganun sa amo bitaw ka ng kato bitaw tagya sa yuta nga hasta ganing amo nga gamay ra noon 42 square meters ng apel niyang baligya nya mo si kibang kompleto damig papeles for ya hiskot namatay na rabato ang kato bitaw yung abogado nga gigamit kay kuwanga man siya kwarta ang dakong party siyang yuta atoro sa abogado kay sa ang abogado buhi pa to dito manitabang niya magtuko ng swimming pool dako mo to kay kuwang man siyang kas pero giauli man ka sa abogado ang inyong habang Akato nga mo, gi-fight pag yun mo, kay gitabangan maming attorney Mayor Ronald Guarin. Okay. Oo nga, kumplito mong papilis, ma'am. Fight, sige. Tukod yun na yun. Balik ta. Kaya nga itabo ni Day, si Luta, hiluti lang ni Day kay... Hilutod. Nabi to'y pinulti si Vice President Sara Duterte lan. Sige. Sus, may papabiyaan o boyfriend, di pa sakit. Kanina, may tablo ko masakit. Sama na wala ka tituluman nun. Kuna ko ang Pasol Tihon. Ayan guys, nandungga na to no ang sulat tampo ni Meli karong adlaw guys. So naglaygot-got siya guys no tungod kay giilad ang iyang bana. Giilad sila ni Tilio no nga matud pa giprinda daw ang iyang sakyanan pero di ay wala. Kay pangwartahan ra sila guys. So nadubli. Pero noon nga manggod nga nang hulam ra sila. Pero ganang pud nga giilad sila. Di ba? Pero kay nang hulam raman lagi pud sila, pero di pud mayong ilaron oy. Nang hulam na aw gilokat na niya gigasolinahan pa. So kung ang sala ni Tilio non ingon man siya nga giprinda. Pero kung niingon na lang tana siya nung paabangan og 1,000. Di ba? Pero para sa ako no, mura di na to mabawi nila guys. Nilang mili no ang lukat nga 1,000. Kuan na to siya di na to kuano di na to mabawi kay isipon na lang yun nga abang nila syempre kay sila may nang hulam so I think ihatag na lang yun nila pero maulagi na kung gitaraw mo na tanas sa nitilyo no og sulti nga ipaabangan nila og 1,000 dili ta na may nato di ba
So kung kamo si Meli guys, unsa man inyong ikasulti no about ani guys, about kang Tilio, mapasakaan bas kini og kaso? Dili. I think dili makasuhan no tungod kay simple ra mo guni kayo. Pwede ra ni siya mabarangay pero uwa puno kay pabarangay nila nya sila nang hulamar sila. Di ba? So dili ang ayan. So mao na to guys no, nagdali-dali man gud sila Meli kay moabot ang iyang mama og daghang kuno kinig mga karga. So unsa nga sakinan guys no ang katilyo siguro e-bike guro no or kuan pick up. Di ba? So mao nagtuo ko nga e-bike guro ni kanang bao-bao karon nga which is very common rong mga panahon na. So before ta mag-end guys, para sa daghan pang komentaryo, syempre kay sayita guys nga daghan na may nag-upload gud ani nga drama no. O unsa nang orasa karon, it's 2:47 PM na. So I know some uban diha naka-upload na gyud mo nang maghimo tag komentaryo no. Magbasa tag comment guys, there is sa mga aso ni Kuya Goliath Iliana ang tinunglo matud pa ni Rachel Benson idol also di ay pud diha ang utang. Oso oy. Guys pag naa kay tindahan dili gyud no. Dili gyud pwede nga walay mga utang. Di na siya kalikayan sa mga sari-sari store no. Either ikaw ang utangan or ikaw ang mangutang sa arawan, bangko. Importante is na yung magpautang. Mao gini pinaka-importante din ha. Hello guys, good evening. Welcome back to mga aso ni Kuya Goliath. Sabado na naman guys, mag-upload na po tanong og full episode sa Kiana ang Tinunglo. So anhita guys sa KMJS. Guys, kumpara niya po muna nakasubaybay no up to this part. Thank you so much. Og I hope nang wa nyo gilaktawan ang mga ads nga manggawas diri, isip suporta sa atong channel. Of course. Kay sa ads naman yun mo kita guys no. Pag mubo lang nga ads guys, you know na ay lang skip. Direta sa bani maghatag tag reaction video diri sa pamanang musika at alaala ng pumanaw na OPM legend na si Freddy Aguilar. OPM legend na si Freddy Aguilar. Diba na-shock ang mga tao guys no sa pagkamatay no ni Freddy Aguilar. Nagibansagang OPM legend, icon, living legend, di ba? So atong tan-awon guys no kung unsa ang iyang mga pamana. Anaw na sa edad na 72 ang kanyang 72 halos ka edad ra ni Nora Honor guys no nga ni panaw pod sa edad na 70 no or 71. Pamanang musika at alaala, balikan po natin. May nag-comment diri guys nga angay daw siya gawaran ng national artist. Si Ka Freddy deserve niya yon. O yun ba mo guys? Syempre naman deserve niya talaga pero daghan na may national artist for music, di ba? Guys, si Nora Honor is national artist for television, no? So na po yung music. Siya ang hari ng OPM, dapat nang buhay pa. Kaso ayaw ni BBM kung si PRRD lang sana sayang huli na bitaw kay si Freddy Aguilar man ay guys no ang favorite artist no musical artist or singer ni Freddy Aguilar.
gani tong pagkadaog niya guys no, ni kantan ni siya no, gi-invite ni siya ug nahimo ni siyang na siya kuan guys ranggo no sa national government sa dihang si FPRRD pa ang presidente. Napay na ingon guys, nga na hindi na kailangan pa tala. Bakit yung parody yung memorize ko? Then, oo, kasi patay na ganyan talaga kapag buhay pa, baliwala. Pag patay na, tsaka siya kilalanin. Inanawag yun na guys. Pero dili, bisang nga si Nora Honor, diba, buhay pa maganit to, diba, gihimo na siyang national artist. So, depende na siya. So, muna to guys, mga tumatag na reaction. Thank you so much no, kung niabot pa ka up to this part. Thank you so much.